buti nga taga gamay nga background na para po makabalo kang ning balik na po ko ni ning quit ko sa isa ka work. Lagi. Ning quit ko sa isa. Okay. Dayon. Nanako enough time kay mo gini ako ganani pursue na ako nga. Di na ko ni pursue, di ko mag-try og make something out of this. You know. Lagi. Suwayo man pagkagigani. Lagi malingaw ko chika. Mo gali. Importante ba ginang atong mga himuon sa kinabuhi ka nang ma-happy bitaw tanong. Pero siya effects ato ang mental health, atong physical being and everything. Anyway. Well, yep. So I think we could start the show from this point. Hello, welcome everyone to Higala Ay, ang podcast kung makikchika ta sa itong mga higala and makig-storya sa bisan unsa nga mga random nga mga topics, pwede seryoso, pwede among-among. And you know, tonight I hope makastorya mi og something na bit nasa both worlds, kanang seryoso gamay, napagamay nga kanang katawa gamay. Ako ang guest for tonight is a dear friend of mine way back in college. Na siya karon sa Iligan. Although as far as I know, nag-work po niya sa Manila before. So I don't know if amo na mastoryahan karon, but ladies and gentlemen, my guest for tonight is none other than the unsa may murag moniker ni mo buwan. the virgin. The most virgin. The most virgin of Iligan City, Mavon Omega. Good evening, Von. How are you? Hi, Lu. Thank you. Ako okay lang. Nakuan na si tawag ani na sanay na ko diri sa Iligan nga na si curfew every day. Ay compare nimo sa Manila. Pila na ka years di ay since nga nihawa og Manila? Dugay na oy mga after college graduate nang batch ba talo? Nakalimot ko. 2015 ka ni-graduate. Oh, batch ta lo. Wala na kita nakita sa graduation. About nagtago-tago siguro ko. So, 2015 ko ni-graduate oy, after ato ni kong Manila after din uli ko last year 2020. So 5 years. Oh, taon po. And di uli ka because of COVID or like before pa lang ka sa COVID ni naka-decide? Dili after nagyud during COVID kay murag lahi naman oy kalibitang wala ko nasanay sa kuan ay tinuti gamay lang kaayo kay long story man gyud. Pero wala ko nasanay atong pag kuan bitaw pag shift na mo og work from home dayon kanang umbot lang lahi siya effects ako wala na ko siya na tagaan ay wala di ko ka feel nga kuan kanang bitang effective ko, something like that. So, murag dito nag-change. Na siya factor nga. I think I could try to explain it kay nag-work from home naman ko for many years before pa lang aning COVID. Siguro na-miss nimo ang murag matawag na social element kanang sa pag-work nga naa ka sa isa ka opisina, then you talk to others, then you know na-team gyud nga physically with you. Siguro mo na siya imong na-miss mo na dili kay as productive if ka nang nakasabalay? Tinuod. Something like that. Mga murag ingon ana siya pero wala ko na anad manggod dayon murag na-shock ko ba sa culture sa work from home and everything. Then wala naka-decide ko nga muli na lang ko sa Iligan. So unsa may imong trip karon sa Iligan? Actually karon ay, nawala yung audio. Nawala. Audio. Kana, nibalik ko. Nibalik na. Sorry, Sige. Na-mute na. Kuan, actually, good question. Starting Wednesday next week, mag-work na po kong balik. Pero dili na sa balay. And then, online job gihapon siya. Kaysa naman wala ko himuon. Pero kuan siya, customer service gihapon, something like that. Na-miss na ako magtrabaho. And aside from that, busy po YouTube, ginagmay lang good beginners. How about everything? How about sa Iligan? Like nakita ka with katong video nga na si Congressman Xiao na kay diba kay mga engagements na ingana dila nga like on official capacity or unsa ba? Ay na yung mga ingon ana part ni appeal ko sa group Lu nga ang si pangalan Iligan social media and Iligan social media influencers and marketers ang name. So invited perminti sila inviton nga na ay mga example opening sa mga
sa mga bago nga cafe or opening sa bagong resto. And then apilon po ko, fortunately maapil po sa list nga invited. So naapil mo attend po ko muna ng events. And kanang mga interview nilang Kong and kuan so uban pa wala lang trip na ako wala ko lingaw man good. Trip pa na siya. So karon kano magitan kumustahin na magitan. Let's go to the meat na gid of our kanang podcast. Ang concept gyud ani ang you know ang premise ani is very different from sa akong mga ginabuhat before. Basically, kitang duha ako tiyang gi-assignan nga mag-bring up og duha ka topics. Ako pud napokoy duha ka topics and then papilion ti ka asa sa duha ka topics ang atong diskussan gikan sa kuha and ako pud mamili ko gikan sa imuang pilion nga mga sa imong gi-bring up na mga topics. So does that sound good or does that sound exciting or interesting at least para sa imo? Ooy. Okay, so ako na ning nasulayan with your friend Masoy, Sir Masoy. Siya man akong pinakauna nga gi-record with this pero ma-release to nga mga episode taod-taod pa. Pero sa amo ang own recording kay successful mo siya nalingaw naman po mi. So hopefully kani po this will turn out to be another successful attempt at this question Lou before na mag-start di ay sige. Sa one word lang or no pwede siya phrase or pwede siya yes. Okay. Ako so good para mas nakay idea ko unsa gid ako ang pasabot. Okay? So mamili ako sa duha. Yes. So kani po yung mga topics ako aning gi-tailor para sa imo someone nga taga Iligan, na someone nga akong kaila from college. So ang first ako question is our first topic is the future of Iligan City. So what do you think will happen sa Iligan years from now, decades from now, or even like months from now? You know, unsay mga prospects sa ato ang na dapat mabaw-an sa itong mga Iliganon nga mga friends and family. Man ang first na topic. Ang second one is life after college. So after ka graduate, unsay mga expectations nimo, unsay mga anticipations nimo, unsay mga you know, unsay mga things nga imong na-achieve or unsay mga things nga murag na-disappoint ka, nga wala nimo nakuha or kanang gi-expect nimo nga mahitabo ni wala di ay ginana. So mo na siyang duha ka topics, future of Iligan City and life after college. I hope interesting na lang duha ka topics mo. Actually interesting siya ang duha. Yes. Good. So mamili ka sa duha. Yep. We will talk about that. Yes. Okay. At pabili ako. Okay. Go. Actually, yeah, going back, interesado ko sa duha. However, dito ko sa murag mas makarelate ang kadaghanan and I find this one trending or trendy rather. Siguro dito to sa future of Iligan. All right. Ako po as someone nga taga Iligan. Future of Iligan. Yes, as someone nga taga Iligan, ma-consider na ko ang kagalingon as Iligan nun even though dili ko gadako dira. Pero since college, nagyug ko nag-stay. O, makadiri, di ba? Yeah, like, I think more than 10 years na ko dalaga stay. Mas kabalo na ko sa... Registered ka diri? Yes, registered to vote ko. Yes. Iliganon ka. Oh. Hindi pa nga nag-iliganon siya ka. And right now, na ako sa Lapu-Lapu, pero even if na ako diri, kay murag ako ang heart, kay naragyapon dira. So, makita ko mga updates, like ang Esplanade, or sa banang niadra nga mga bago nga mga kananan or mga imnanan kay murag ma-excite ko la nice na like, mga things sa Iligan na pud nga nag-prop up. Actually lungan pug gipili nako na nga topic kay knowing you kanang daghan man siya kag idea college pa ta. So gusto po ko makadungog sa imo ang side kung if you're going to plan for something para sa Iligan. I know you have a lot. Like gusto jud ko mamina interesado kay ko. Excited ko nga pareha sa example sa college pa ta, di ba, during palakasan or bisag sa ato ang sa university you had a lot of plans before. Ang uban na nahimo, ang uban mo wala nga sayang ana bitaw. So this time I want to hear from you unsa pud kung naa plans for Iligan. You know, thank you so much. Grabe dako kayo na siya nga burden sa ako. Wala kay dili kay gidana ka like dili kayo I mean college is very different from like planning a city or kanang providing projects for a city. Pero siguro in terms of kanang
dedication or kanang commitment sa college or sa syudad dira siguro ko murag ma-equal and mo po na na ako yung mga kanang murag na ko ma-envision na pwede ni mahitabo sa Iligan, especially given nga na ang IIT sa Iligan like naatay dako kaayo dira nga source of manpower nga Correct. pag-graduate ka, ahaman mo adto Cagayan, mo adto Cebu, mo adto Manila, walay mabilin sa Iligan bitaw nga sayang kayo nga naraon ta diri. If naay industry diri or naay mga businesses or like unsa ba something similar sa IT park sa Cebu nga itukod diri dira sa Iligan, like dili na kinahanglan mo adto Mulangyaw para maka-earn og money ato mga graduates, di ba? Tinuod. And funny lang, I really don't know kung unsang statistics, but funny lang ba kay sa mga, let's say for example, agencies, sa mga government offices diri. I don't know kung naay mga taga-IIT, daghan ba sila or wala at all. Sayang man gud ba talking about, diba, source of people. Sayang ang kay mo adto kita, example, pareha sa kuha, imbis atong talent or atong skills atong i-apply sa atong mahal nga syudad. We need to go to Cebu, kay narito ang opportunities, we need to go to Manila. Sayang ba? Sayang. So, I hope na, sama sa giingon, in the future, tagaan po nila nagpagtagad, like, maybe they will consider nga, Yeah, like something na murag tech or engineering na industry. I mean, ang isa ba sa mga reason nga nung ni-boom ginang Iligan before is na IIT, dayon na day manpower para sa NSC, ang National Steel Corporation. Nya karon ang National Steel Corporation kina, wala na ko nakaabot ana lo. Guwaman ang imong uy. Wala na ko kaabot ana. Dili, I mean, wala na mo kaabot ana like pag-abot og Iligan. Pag-abot og Iligan, wala naman kanang Global Steel naman ang kanang kuandara. Like wala na gid na siya empty na siya kanang NSC. Pero before ba like mga 80s, 90s, ang reason gid na murag ning boom gid ng Iligan na bagay gitawag nga steel town kay ginagit gitukod nga mga industries ug mga housing nga para sa kanang motrabaho gid ang NSC nga potentially dagdako unta kay siya revenue para sa Iligan o para sa Pilipinas as a whole unya kay nawala man. So unsa kay pwede ipuli ana mo gid ang pinakauna ata nga pangutana sa kanang next na mayor if kana bitong kay mapulihan na magid ang sulod na mayor kay ikatulo naman na term karon ni Mayor Hensya. So mapulihan na gid siya. So ang next na mayor dapat mo gid na ang iyang una itakol like unsay new nga industry nga pwede mabutang sa Iligan given nga di ba I don't know if kabalo ka nga gipalit nila balik ang NSC so naagi type gibalik na siya sa Iligan government ang property nga ma-revive pa na. I don't know, wala ko kabalo. Wala po kabalo. To be honest ha, wala dili kay ina nakadako kong hope nga ma-revive pa na siya kay pero na sila plans nga nindot why not. Pero kung ako'y pangutan-on, feeling ko mas dako ilang kita loob ibaligya na nila mga steel. Charot lang. I think ilan gipalit for the land value. I'm not sure. Pero basin na pay ka ng mga assets nila nga pwede magamit. For example, like kanang katong building nga naa dira kang convert into a college katong Kolehiyo de Iligan. Oh, so and nice magud siya dira patag nasa highway so accessible so pwede gyud siya i-convert into something nga mahimong academic. I'm not sure. Pero ikaw unsa may mo mga own ideas aside sa mga ingana? Ako Lou, yeah, thank you for sharing that. Ako pod wala pud ako na natan-aw ang industrial side sa Iligan kay 'di ba? Makita man gyud nato ron dili ta ingon ana ka strong when it comes to industries and everything. Pero siguro ang ako apong concern is katong mga butang nga naa ta since from the start. Like for example, ang tourism, 'di ba? Iligan City tourism. Sayang kaayo ang Iligan City. We know the fact nga ang Lagindingan is just maybe an hour ride. Yes. Diba, going to Iligan. Mura gateway ta ba for Northern Mindanao and accessible siya in a way kay naatay dool nga airport. Sayang kay ba kay ang tourism even before pandemic dili bito ina naka-strong. But this is just my opinion and my observation. Dili ko ina naka-impress when it comes to tourism kay of course, ikaw, ako, kitang tanan, nanamgitin na adtuan uban lugar, di ba? Nanatay na adtuan nga uban nga tourist spot. And pag-abot pa lang nimo sa airport, di ba, manghatag na silag flyers, manghatag na silag maps to help you as a tourist sa ilang lugar. And I did not see that sa Iligan City. Bitaw ka ng, for example lang sa Lagindingan Airport, like,
ang mga pamphlet para sa CDO kay kompleto kayo ana niya. Ang Kompleto. sa iligan kay murag Igan kay wala, di barat-barat ba? nga stall. Ay, nakabantay ka na, Lu. Oh, Nakabantay ka naingnan ko ana mo daw na ang Oo. nanira. Then mura daw. At, Sige pa rin. ninggawas na siya, ninggawas na siya nga chika-chika din. Pag adto po na akong laging like, pag after ato nga news or kato nga chismis kay ako pong gitan, tinuod gyud, way sulod. Way sulod ang Iligan City. Unya, ang kapait pag i-convert na ba before ang tawag sa Iligan is Industrial City of the South, then karon kinawala naman na siya kawa naman tay NSC, so gi-convert na siya to City of Majestic Waterfall, so na siya tourism na bent, pero wala na realize fully ang kana siyang aspect, no? So walay tourism, walay industry, so unsa may na diri ana bitaw IT na rin na ang untad diri bisag kana kay dagang gyapon kay siya mga hindrances to success kay lagi walay local industry gyud diri, so it's really a cycle gyud of kanang kuan problems. Tinuod like makahunahuna punta sila og mga ways ba nga unsaon nila pagpalambo ang isa ka butang nga ana bitaw nato kay kung di na to ma-achieve ang industrial side dito ta sa lain kung ano we should not stop there, like mangita taglain way how to promote our city, at least by that way matabangan ka financial kaya dako ba pinagtabang ang tourism, di ba? Definitely. Nagay mga uban lugar nga tourism gid ang imbuhi sila, but anyways for example actually daghan pag ma-offer ang Iligan, di ko motuo nga waterfalls lang. Like for example, the Tribe People of Iligan, we could showcase that to everybody. And naabot tayo nakita ko natin mga spots nga ng mga ancestral houses diri sa syudad. Sa syudad, napatay kalesa. Nakatry na kalesa, Lu? Oh, nakatry na. Kanang dapit sa may koan, sa Noria dapit. Talking about that, murag naikas ang nilabay ko, Lu. Din murag na-amaze ko nga. I don't know kung nakalabay ka. Kanami itong Ilaya nga street. Yes. Ilaya street. Mabantayan mga daghan kay mga kalaan nga house, dira. Yes, karon dira nga murag sudlunon, day murag wala na siya po. Oo. Bisag ka ng agianan padulong tambakan, na-amaze mo ko ba nga hala no pila na kay edad ani nga mga balay, like makita mo gid mga karaan na why not, diba? Bisag kung posible tagaan bitaw siya pagtagad nga why not himuon siya business center nga na mamaligid bisag usa nga baliga anything nga ila mabaligid pero i-maintain bitaw nila ang scenery sa pagkakaraan sa lugar kaya di agianan sa Tartanilla. I think ang una gyud na buhaton is i-restore ang kuan kay kanang dilapidated din bitaw kanang guba na hapon gamay na lay kuan kay mahagba na, so I think pinakauna gid is i-restore dayon kanang tagaan gid siya murag sa landmark na status nga murag protected di siya nga area or something kay I don't know if nakakita atong balita nga naisa ka katong dapit sa Palao nga murag i-demolish na nila pero sa to Ilaya nga balay kang laya. Wala na yung tulo. Mao ba? Actually talking about that, kato siya, just to give you a history, kung tinuod niya dadunggan na pud nako ni siya. It used to be kuan daw siya, city hospital or provincial hospital, municipal hospital ba to before, basta hospital sa Iligan, nahimo po siya museum. So daghan na to siya og kanang na kapuslan before. So karon wala na gid siya. Like naingon nila ibalhin daw tong house somewhere sa Tipanoy. Really, like it's a bayanihan sa mana. As Dili kabalo na sila sa structure, so go on siya piece by piece, i-assemble og balik. Ay mao ba? Oo. Ay gamit ang same nga mga materials? Mga materials. Ambot kong tinuod na and lisod jud kayo mag-maintain biya na. Tinuod ba na like especially kanang private ang property. Pero at least mangita pug way ang government or local government unit nato nga siguro to coordinate with the owners unsa na nila, di ba? Kay sayang magud ako sayangan ko personally. Tinood. Oh well, moving on to another part sa kanang future sa Iligan. How about kanang like in the near future, like in terms of kanang day-to-day living kay I don't know if kakita kag mga video or mga pictures sa bag-o nga mga nahitabo dira like sa ulan nga ang baha kay grabe kayo ang mga baha. Ayaw like, ba ako remember. Like wait lang. Post. Sige, Brad. remember. Okay, on a sad note, I don't know if nakakita tong balita nga si Del Carmen nga naay bata nga nalunod. Oo, kay kuan murag na ana sa drainage ba na kay kusog kayo gid ang baha, ana bitaw.
So, problema gina siya labi na sa Bagong Silang, sa San Miguel, sa Del Carmen, Usay, sa Suarez, mga lugar nga di ka ma-expect mga bahaon pero bahaon di ay. Bahonon. Oo. Tinuod. Lagi. And that's an ongoing issue man. Pero wait, unsa tong katawanan yung gikan? Na-remember, nag-mention mo ko baha. Kita ko, pag sa Bagong Silang, i-post ni sa ko friend, ang solution daw na lang, kay mo na siya sa tuloy mo, Grand Canal, na pala sa Italy, para mapusta na lang po daw ko every time magbaha. So may mga hapon. may mga tagkuan sinking city of Iligan. Sinking city of Iligan. Pos lamang nanay Esplanade, so gikan dito sa usi tawag ng river dira, Pulangi River, Mandulog River, o sugod dira magkalot og kanal pa dun sentro. No, ay not. Pero sa nga wala ko kapalupod nga nung sa problema sa Bagong Silang kung naagin na sa drainage problem or what. Pero unta dugay na muna low, like every year na lang pila na ka mayors ang nilabay. Kana siya nga problema kay balik-balik ba. So I really hope for the future of Iligan City kung kinsa magali ang future mayor nato, kapit na ba no? So tagaan po na siya dakong pagtagad kay di dili lalim oy bahaonon ang isa ka lugar. Dili oy amot ko naka-strike ka og nabahaan Nakatry na ko. Sila ka to sa Sendong sus. Ako po ni abot min sinaabtan man may Sendong. So di ba makaguba og kanang mga appliances and everything. So luoy ang katawhan. Naay mga tao nga ang ilang balay every time magbaha. Okay lang tag mag-ulan magbaha hindi maabot sa balay nagi mga kuan nga like ilan nag-design ng ilang mga balay nga nakapatong na tanan appliances para in kaso musulod ang tubig kay mugana ra gyapon ilang mga appliances nagi mangingana na ba? Tinuod. So kanang mga small problems like that, actually siya small problem, dako gina siya nga problema. I hope na siya sa top sa list sa ato ang mga future leaders kay luoy pud ang mga taga Bagong Silang and everything. Anyways, another thing, Lo, pwede pa magdungag, Lo? Sure, go ahead. For future of Iligan. Another thing kay problema pod kay tubig ulan naman atong kuan, tubig. Ay Tubig. Dahil isa ka post ba? Abot kung nakakabasa ka post na ako. Like, gisapot nagi kay ko ato lubag ko pa kung ulig-iligan ato. Then, hassle na kaayo ba magsag-ub pa mi. Mupila pa kay COVID, pandemic. So, mupila pa mi sa gawas na mo. Kay na ay fire truck mo abot. Magdalamig mga dagkong baldi. Grabe ka third world ang effect. Grabe ka kanang murag dili wala ko lang naluoy ko sa akong self. Mura siya rescue mission kibali nga dapat dili man unta ko magsag-ub manong gasag-ub cool. Uyan ako ano ba ana nga feeling ba rin makit-an ako ang mga silingan nga galing niya mura bitog ang scenario bito kay mura bitog kanimo ipakita sa teacher sa elementary school nga picture nga kahirapan. May ana bitaw nga mag-aral sa og mga unsa-unsa. Ano gyud ko na feel lo. So ironic siya kay City of Waterfalls biya kunuhay. Walay tubig. Walay tubig din, bahaon. So, grabe kayo ang problema na to sa water, even though natay waterfalls. Tinuod. Ambot lang, Lu, I don't know, kaya di mag ko engineer. Nganong di na siya masolusyonan. Like, naay parts, isa mi ato, may mga parts sa Iligan niya, naglisig yun og tubig. Imagine, siguro sa 24 hours in a day, magkatubig lang siguro 2 hours, hinay pa dyan kaayo. Sa ahan, napit gali nga kuan sa... Syudad mi ha, city proper mi, Ubaldolaya. Mo ba? Ubaldolaya mi. Linya sa kuan? Sa PSA, diha mi, kasulod. Imagine na, di pa yun na mahituro, di ba mo agas og kaduha. Amo ang sink sa gawas taas, among mga faucet sa tier ubos. Kung magpaagas mi sa CR, automatic dili gyud mo agas dito sa among sink. So dili na maabtan. Grabe ka hassle. How about kanang mga establishments nga kuan? Like I don't know if kita ka like bisag sa tunga-tunga sa syudad napay dako kay nga hawan dira nga murag obviously reserved for a mall or something. And sa tambo po dapit na apoy hawan po dira nga I don't know if it's ito ko dira. So unsay mga balitaan ng mga ingana nga mga actually
Daki chismis po ano, pero wala pa may kanang dili pa kayo anak kalami ang chismis ako nasagap kay dili pa dili. I'm not sure kung na pa yung mga reliable sources na to pwede na story, pero ingon nila daw kanang sa Tambo nga area na nanay mga clearing operations, that's SM. SM. Pero kita kay nakaadto nang itong mga SM, kung kana siya imong SM, dili ba gamay ra siya lukan ang area sa Tambo for an SM? I would say comparable siya sa SM downtown, sa CDO. Downtown, kay Di gamay ra man mapukay ang siya. downtown. Pero nabawi sa height, nabawi po sa design, na mura siya dako tanawon. Tinuod. Ako mo worry basta mall mango di ba dako bigil gina ang parking lot. Siguro ang SM magud kay mahilig man na sila building as parking area, di ba? Opo, makakuha na sila og area for Dili siya parking. comparable for example sa Robinsons nga naay dako kayong parking area sa likod. Uy, nice ka yung ilang parking area, no? Kung Yes. na ako yung 10/10 sa Robinsons kay ilang parking area. Ang 0/10 kay ang mga sinina nga namaligyo. Anyways, talking about parking, yeah, kanang ako ilang parking and sa SM daw na diha sa Patambo din diri sa syudad. Unsa na nga mall ka nang sa gikan sa Jansan KCC Mall? More KCC Mall ng Pacquiao daw na, daw na siya. Wala pa ko nakadto na kay KCC Mall, wala pa ko kadto anang KCC Mall. So wala kay kuy di kay na ko siya ma-picture out kung sa mahimong itsura na after. I hope nice. At least tayo mga ngayon ana nga plans ba. Yeah. And for the future mayors, gusto ko kung aning kamot sila nga mura bitaw mangita gyud og mga mo-invest sa ato ang lugar. Kay dako po ng tabang aside sa mabibot ta, makatatag og trabaho. Jobs good. Jobs good, di ba? But anyways, wala pa man gisugdan. Layo pa na siya. But that's something look forward na to maybe like 5 to 10 years down the road. Ano din siya. Ang konda yan kay kaagapay sa maingan mga mall, mga bagong establishments kaya ang traffic na po dayon. Like for now, I think tolerable naman natin ang traffic sa Iligan, especially nga nako karon sa Cebu. Nga grabe kayo diri sa asa ka mo adto na isakyanan nga zoom. Dira ka mo may ako rin na kuan bangalan nice kay ang traffic sa Iligan compared diri. So pero karon dira. Uy, I think ayun. Wait lang, kuan ang side comment. I think Cebu kailangan na mo train. No? Kaya grabe na kay kalala ang traffic. Mas lala pa ang traffic sa Cebu compared sa Manila, to be honest. Really? Ma-feel na ako nga murag mas dali dagan ko ang option sa Manila good as transportation. So kung gusto siya ka magdali, hindi ka maka-experience sa traffic, pwede siya ka mag-train. So Cebu dapat mo step up na. I think if mauman na tong Cebu Cordova nga bridge nga murag gi-hype up pud kay sa TV karon, I think kay makakuha na sa traffic. Yeah, well, unsa pa may imong mga other comments regarding future of Iligan? Wala. Siguro another thing nga ako ang gusto mahitabo sa Iligan in the near future is when it comes to leader. Ikaw, Lu, before ko mag-comment, if you are going to choose a leader, unsa sa quality sa leader mo ang gi-expect for Iligan or ganahan nga na sa Iligan? Oh, well, once ko naman ginang mga stock na mga answers like honesty, integrity, automatic man yun na, diba? Expectations man yun na sa isa ka leader. Pero, di ba, for example, like, namang yung trade-off between honesty and kanang strong kanang political will. Kaya if nakay kanang strong political will mo, murag naa siya, murag ma-offset ka may ang honesty ba kay kanang kinahanglan gyud mo ipugos gyud ning thing bahalag like illegal or shady or kuan mo man na siya usahay mo entail sa strong political will. So for example, if ikaw papilion ka sa isa ka leader, would you like someone nga na integrity or someone nga naigamay kanang dictatorial na bent? Of course dili ko anang naigamay nga dictatorial nga. Or like kanang nay political will kanan lang murag mo man na siya ang murag euphemistic na term. Pwede na political will. Asa may imong i-sacrifice? Ang honesty or ang political will? Kailangan ko mag-sacrifice. Sometimes ingredients magana sila sa good leader. So as much as possible dapat present ng duha. But mas siguro kung pangutanon ko nimo asay feeling na ako nga kailangan mas dako nga
portion, Mm. siguro mas ganahan ko mas dako siya political will. Mm. I would understand that kay namang po yung mga things in government na mura. I mean, as much as we would like to kana assume nga tanan mga tao sa sa syudad kay kanang na I care or nailabot or kanang gana dili magid sila makasabot sa tanan nga mga things. So, may mga things nga di gid ma-reveal in public. Ayan it's complicated. But political will. So siguro kana pud akong ginapangita someone nga unahon ang integrity gyud and kanang someone nga is living like simple nga pamumuhay. If makita na ko sa iya nga even if kanang nana siya ani nga political power, political clout kay nagbuhi gyapon siya nga simple nga kanang kuan kada bitaw maklaro gid nimo nga wala gid gigamit ang iyang kwarta for iyang power for gain, personal gain. Kay kana that will be a huge kuan sa kuha. Dayon sa paman someone nga na track record, like someone nga if like councilor siya before or congressman siya before, kay kanang nana siya napasa nga mga laws, so meaning effective siya nga political actor kay kabalo siya makig sosyo sa ubang mga politiko, kabalo pud siya mubuhat og mga balaod, so maayo pud siguro na siya hopefully mo implement og mga balaod. Nanay nahibaw-an daan ba pwede na magliso, di ba? That would be an advantage. Kung ako apod, sakto ka. And kung ako apod is, someone nga mo reach out bitagid sa tanan, not only sa mga taga-hinterland, di ba? And dapat iya po i-consider mga taga-syudad, all ages, di lang mga tigulang, even mga youth. Kay I really believe nga youth na ko siya impact sa society. So dapat tagaan nila og pagtagad ang youth. Yes. And kana bitang mga leaders lupod nga bitag visible bitaw all the time, though dili kailangan yun na ayos na permanente and everything, but ma-feel sa tao mga they exist, they're doing something. Gusto ko yun ana. Yes, and siguro another thing po is kanang someone nga dili basta-basta masuway sa kanang kuan nagid siya panindigan mga mo niyang gituhuan even if gamay ray murag if maka-create siya kalaban because kaniyang prinsipyo wala siya labot basta kay iyang ma-push ang iyang vision for the city or the country inana. So unsa may imo ang question with regards to ingana like sa elections? I'm sorry, unsa pasabot? Unsay nganong naka-ask ka about ana? Ay wala lang. Do ta kabalo di ba? You have this kind of platform ang good. Maybe we can help someone nga na ay kada bitong wala pa kabalo saan ako pagpili ang isa ka kandidato, unsay maayo sa isa ka kandidato. Nakabalo pagpaminaw nila ani maka-realize sila nga okay. Nice thing inyo ni Liwi. Well, ang ako magud pod kay issue per issue magud akong kuan good. So kanang issue for example like sa national na mga issues like same-sex marriage, divorce, maginana kay mo apply man na sa national. Yan lahi po din sa local. So if magkuan kay mga issues sa local level kana yung like kanang ating sa mga istoryan about sa traffic situation, about sa drainage situation, if kanang naa sila may storya about ana dayon like kanang maklaro bitaw nimo nga ilan na ning gitan-aw nga problem kabalo sila nga gi-exist nga problem and naa sila at least solution for it na sila idea on sa pag-fix. For example like ang problema sa basura nga diba nga naana karon sa bunbunon dapit sa bukid dapita nga dayon ang tubig ang liquid nga ma-produce bito sa mga basura kay mo seep through sa mga sa bungtod mo adto gyapon sa itong mga river kay nangahugaw na inoon. So ang problema pud sa Pilipino ba kay kanang usay bitaw lunga kada bitong example mapildi na ka din ang bag-o ni daog kay kontrapartido nimo yung mga nasugdan yung mga proyekto usay kay di na nila humanon tungod kay nay kasuko yan bitaw. Masayang food ba? Masayang. Walay continuity. Tinuod, why not, sugdan na nila karon whoever will win this coming election. Sugdan na nila karon like they will coordinate sa mga past mayors or mga ex-mayors. Kung ano people na siya, it's kanang a matter of pride pud sila bang dili man ni wala ni nakapangalan sa kuha then if ako ning humano na yung mga tao maingon nga kanang dili na mo ni i-credit sa imo kay di man imong idea. Idea man ni sa past mayor. Kita man lagi mga student leaders pa ta ha.
Pero di ba natin mga yun ana nga idea nga oy Von, di ba kita wala man kabalong uban but si Louie nag-golf siya din ako ning sunod niya. So, di ba natin mga time at tulong nga, oy Von, wala ka kabalo, imong gina-share, nagpasa ka mga documents and everything. Na po dunta no. So feeling gid ako look ang nice gid nga may mayor kay dapat gikan jud IIT. Charot lang. Charot lang. Oo, for sure. Especially ka na someone nga kanang dili originally taga Iligan din naka-eskwela ga IIT din kanang nagpuyo na dayon siya diri kay at least na siya ng outsider perspective ba nga na o nga na sanina iya ang na embrace ang Iligan at an old age na so dili bitaw siya kana murag anad gid kaayo sa sitwasyon sa Iligan murag nakita niya ang Iligan nga mo na yung mga problema din kuan na siya analytical mind kay taga IT pagid siya then na siya experience so dili gid siya necessarily kanang murag basta na siya unique nga perspective nga pwede maka-solve sa problem sa Iligan ayun no. Curious lang ko kay going back sa akong pinakaunang istorya sa mga ganina. Kung ikaw wala kay something sa imong mind nga ala kung siguro ko ako ang mayor, ako ni himon sa Iligan. Wala kay ingon ana. Mahilig mo ko kag ingon ana, namong kay mga enumeration sa mga inana nga butang. Ako kay akong weird ragid nga murag idea nga para ma-improve ang Iligan kay butangan og traffic light dira sa Tibanga dapit. Ano? Kana mo siguro. Dili ka nang dapit sa Christines, walay traffic light dira. Kay na intersection ba na? Intersection sa Petron din. Turn left, turn right diba? Ang problema dira manggod kinaapagid na siya pedestrian lane, then mura kag makipatintero dira with kamatayan every time mo tabok ka kaya mga sakyanan dira kay way hospital sa mga pedestrian. lagi dagan may pa na aksidente diha. Tinuod. Dagan mga na aksidente diha. Unya ang kuanon ta is like naon tay overpass sa unahan. Ang point ta sa overpass kay para wala na tong mga pedestrian lane kay dito lang manakatan ng mga tao niya. Wala may mogamit sa overpass kay na naman tong duha ka pedestrian lane. So maong himuon na lang siya og balay sa mga way balay. Muna. 2 months na dito nagstay. So siguro I either butangan siya traffic light or ireso na lang ng pedestrian lane. I don't know. Dayon inang ibutang lang gid dayon kanang sani pugson gid ang mga tawo nga mo sa gamit og overpass ba? Not sure. Sakto. Ako pod kay manata ko isa luha kung tagaan ko kanbitaw task nga himuon sa Iligan. Inline gyapon siya sa tourism. Gusto kong naatay something nga may mura bitaw siya maka-learn ang mga tao kung kinsa mga unang settlers sa Iligan. Di ba natin gitang mga higaonon? Sa unang niadto sila sa may ilog. Di ba wala na may mga gapuyo sa Bayog Island noon? Why not? Maghimo sila og gamay dito nga marag place nga kag storytelling kung kinsa tong mga unang nga ninuno or mga gagmay nga mga mini community dito sa may mga rugungon dapit. Something like that. So murag na siya historical na aspect na murag imong sumukwa ka mga historian para ma-trace gid og ayo sa history sa Iligan mga unsay isura sa ilang balay na may mga inaana di ba na mga inaana sa ubang lugar gusto ko na inaana para at least kung dako gyapon na siya tabang kay di ba pwede Iligan anhingon na sa mga mag field trip di ba ang ako nadunggan before ang Iligan daw history sa Iligan ang word itself na Iligan comes from Ilihan which means fortress or something so so ang Iligan daw before fortress daw na siya from like invaders or something ikan baka mga Spaniards ba nakasettle there so siguro may kalaban nga mga Moro ginana so mo nang ginana ang term so basin for sure dapat na mas in-depth na historical na studies sa kanang origin sa Iligan para kay natay daghan mga data from 1900s sa mga pictures or na mga tawo nga atong nailahan gikan 1900s onwards pero before that kay murag gabi ka gamay kay atong data about Iligan. Tinuod. I guess that's where we conclude our first topic. Thank you so much. Hapit na mag-isa ka oras. Hapit na mag-isa ka pero nabilin. Sige lang gagmay ra man topic na. It's okay. So let's proceed to the second topic nga imong i-present mo. So ako'y mamili dayon sa imo ang selection of topics. Actually, kani nga duha ka topic, duha akong target ani like
the first topic kay ang target pinako aning ng mga listeners is the IITian kinako kita nga community mga alumni and mga present IITians. And then number 2, trending ni siya karon sa social media. Amot kung kabalo ka, I hope kabalo ka. So number 1, katong trending sa social media. Namo kay binibining Pilipinas recently. Dira isa ka contestant ato. Almost wala siya ka-answer kay ingon nila it's too hard to answer daw nga question. Naghatag ni Boy Abunda. Kabalo ka, ana? Yes. Kabalo ka the question was, di ko sure kung maogini ang tinuod nga ko verbatim. But sa siya, when can you say that it's okay not to be okay and it's not okay not to be okay? Na ang question niya galing ni Boy Abunda. So, matong first topic nga kung gusto ka yan. And the second one is IIT now versus IIT before. Sa student's perspective ni siya ha, sa student's perspective. So kay ang uban magud mga estudyante karon Lukay murag wala sila idea kung what's IIT itself. Wala sila ka school. They have their own online class and mga things na wala na experience. So ikaw bahala sa atong istoryahan. Well, ang katong first na topic mo about Boy Abunda kato yung question, when is it okay to be not okay and when is it okay to be okay or something. Kay I think like close-ended kayo siya nga dali kita mahuman then like kung ano po siya ang question itself is gabi ka problematic. And ako nakita ato nga na post na ayingon siya nga ang question ang problema daw sa question ni Boy Abunda kay gabi daw kay siya ka loaded at the same time dili gid siya tinuod nga question that elicits a correct answer. Mura siya trick question ba nga that made it about Boy Abunda nga kanang muna ang iyang style of journalism, ang style of questioning. Hello, kung hindi siya kanang maka-intrigue or kanang katauanan or something. So mura dili gid siya about kanang the Q&A about to siya kang Boy Abunda mo nang off-putting siya question. So I would say para po ma-round up na po niya atong discussion for tonight about Iligan, about IIT. So katon lang IIT then and IIT now. Yes. Now, sige, ikaw, go ahead. Lagi kay ang reason for daning low kay gusto ko na idea ang mga estudyante karon sa IIT kung unsa tay before as students sa IIT and at least ma-picture out nila ba nga unsa tong life sulod sa IIT no. So let's start with kay sa student perspective man siya experience. Let's start with the palakasan nato. Sa palakasan kana nga picture. So, di ba 4 years ta and during our time kay grabe gud ang palakasan no? Yes. Grabe gud ang palakasan. I don't know kung naka-experience ka years after 2015. Murag naa siya changes, naa pa siya gamay nga yung ato kabibo but more on basta na siya changes pud gamay after 2015. So, what can you say about that? Your experience. I'm gonna say I don't know if bias ako ang perspective ani. Kay I've been enrolled in IIT since like 2007. Oh, ikaw ang second oldest ID. Ang una kasi kuan, ourselves, Lipanti, 1991. Mao ba? I thought si Ome. Ome, mas 1992. Basta sunod sila. So like 2007, so nakailan ako na-experience na murag phases of like palakasan nga IIT. Ning dayon sa katong first mga few years nga nako didto, lahi pud ang vibe ato like uso pa kayang emo ato nga time. So ang bands, for example, ang Bandstorm kay like kanang mga Paramore, mga My Chemical Romance. So like naagi murag mga click sa una yun. Wala pa Facebook, wala pa social media nga ginakakuha na ato nga time. So dili kay siya hype. So if kanang interesado, ang kanay sa ato kay wala dili pa kayo tig computer mga tao. So murag ang ilang lingaw is mo attend gid palakasan. So naay kanang factor nga murag everyone nga if di ka gana ma-left out kay gana dapat gyud ka mo attend in person sa mga palakasan na events. And naagi ko ato like kanang first year kay ikaw magi ilang among og pa-attend og mga kuan kadumdum ko before na ay contest sa una nga comical skit. Then dili siya kanang event na kanang ibo sa comical skit. Sa dili siya mini theater. Mga 2008, 2007 maginana. Then sa gym ni siya ibutang. Unya ang kapait pagid ato kay like wala yung microphones enough. So dili gid catch ang mga jokes or anything. So dapat ako kay gym, di ba? Dapat kay gym. So dapat physical yung ang comedy or something. Sa kay kadumdumi nga nagsuot mig mga
ang naayo may mga kauban ato nga mga first year pod gasuot og kanang mga diapers nga as in, Uy, as in grabe naman, no. oo, then, Uy. ang kapait bitaw ato kay comical skit niya, walay nangatawa. Walay nangatawa sa tibo. Lain na. As in, Lagay na nanaaw. Usap na siya. oh, Event. like cultural event. Like, Event. at par with ganun, Assembly. pop, dili, palakasan ni siya. Palakasan. So mo to siya nga, like, pag humay yun na mo ito, kinanghilak din ang mga kuwain nga. Wala, grabe na mo na wila. Yung ana gano'n ko mga batchmate, good na, di na ito mga pilog palakasan eh. Bro, natagam na kayo sa lahat. Dili pa ako sa computer ato, no? Dili pa ako. So, then, wala pa, lahat pa mga guidelines ato and stuff like that. Nawala ang comical skit after ato, for example, for sure. Pero ang memorable ato nga time is night cheer dance. Napay cheer dance ato, like, kada college, like, bibog yung kayang cheer dance. Then, naputol man to, kay agi atong unfortunate incident nga na ay na hold up and na kuan nga, gikan siya practice of cheer dance. I don't know if nakadung nakana. Oo, kita kadungog ko, ana. Dayon, so... Namatay to siya, Lo, no? I think so, yes. Namatay. And so, nag-graduate out, nag-kuhan ko, nagbalik kong eskwela, mga 2012 or something. Dayon, dito na dayon ko naka-witness sa murag matawag nga renaissance or like peak sa palakasan culture sa IIT. Kay like, dito to na itong Mardi Gras, nga, like bunggag yung ang mga costume. Oh, din. Katong, dito na po din itong, sa among time, nagsugod itong mass dance, na kay gibawal man siya dance, so gipulian og kanang event na murag, daghan gyapon manayaw, pero dili kinalan bongga-bongga. Bongga costume. Pero uban, bongga gihapon. Bongga gihapon. So, pero so katong mass dance, then dito din nagsugod ng mga viral nga mga video, katong naay One for All for katong Aldab nga murag parody, katong naay Frozen nga parody. Then dito po nagsugod tong katong Projector Wars nga naipambutang sa projector sa gym dapit. Then magtubagana ang mga college, ang SED ug ang COED, katawanan ning kayo sa patoy. Ding ang kanang murag dito gid ako na feel nga if ang wannabe makita pa yung evolution, di ba? Sa wannabe. Dira dito ang katong Frozen nga parody nga katong katawanan kayo nga na viral pud to siya. Unsa pa may lain bi? Basta naroto makita na mo siya every once in a while sa kuan sa Facebook ang mga video sana. Sa YouTube po, sa YouTube naka-upload ang uban ng mga performances per college. So, pero ang uban karon for sure di sila kabalo nga IIT na kay lahi mga pangalan sa college sa una. Uban nga lahi ang mga pangalan. Wala na set karon, then ang like COE sa una kay COET na karon ginana mga changes. Dayon wait. Go ahead. So now I think nag-change ni siya drastically after atong 2016 nga incident katong sa fire extinguisher. Oh. Nga katong nabalita ta sa TV Fireworks, Patrol. TV Patrol, grabe naman to eh. Pila to kabuok na ospital gidalag sanitaryo, grabe. Murag daghan. So murag dito na nakuan nga di na kita like overboard na ang mga performances. So but siguro dito na dial down din karon kay COVID na din nawala na gid ang face to face din nawala na gid ang palakasan. So mo na siguro isa ka thing na murag na ma-miss sa mga sophomores o mga freshmen sa karon nga pandemic nga mga college students. Grabe tulo nung kasi ko responsible at tulo katong incident. I don't know gid kuan pero set to siyang college gid na kuan. Dayon wala pud to siya nabutang mangud sa guidelines mo siguro nga murag na kuan ba gisugdan na sila nga kuan nga siguro nakitaan magud nila sa uban mga videos nga mogamit og fire extinguisher din murag safe ra wala sila kabalo nga lahi dito nga fire extinguisher lang gigamit. Not sure. Anyways, I hope okay na tong mga kuan katong mga nadali sa panghitabo ug wali mga long-term effect ang mga chemicals ilang lawas. So anyways, Lo, let's talk about Lo. Sase. Nakadungog ko nga lisod ang sase. Nagkalisod lang sa actually karon nga year wala may sase ron murag i-cancel lang sase kay lisod maka-i-hold ang sase. So ang way of admission ron is kanang mag-apply jud ka then mag-submit ka sa imong grades I think na some sort of interview ginana na karon pero
ang ila po ng ingon kay nagkadugay daw, especially since ako on time nga sase. Nagkalisod gyud daw siya. Dayon. Lagi sa atong time sa nakisayon naman to eh. Tinuo ko. What is 3/4 of 100? Di ko kalimutan na. Isa sa mga question sa math, 3/4 of 100. Mo ba? Grabe naman ako question. Grabe naman yun. Sa math na siya? Level. Oo, sa math. May mga questions sa math, mga basic fractions. Ano lang level sa math sa una. Nakalimot I ko. remembered ako math. Nakalimot ko sa questions gyud naman sa sa ako dili malimtan gyud katong abstract reasoning na murag nakuha ra po na ako dako score ato murag. Uy, gamay ko score ano. Tinuod, ambot lang mga shapes lang ano since kinder gitudlo ano di ko kabalo ano lisod or basta. Dili na kan last naman gusto siya nga part mo siguro na stress na kang lapit na time. Inana siguro. Ganahan ko ana at least mo kung save. Nadili ko bugo paminawon sa ato mga audience. Dili pa do ang kuan, katong kuan, ang tawag ani mao lagi to lisod dili biya ka kuan pila to imong score lo. Ang sakay ka na ang sa imong ID number. Kuan. I-flex yung ID number. Mani siya isa sa mga dako nga problema sa IT nga murag ma-discriminate ang mga tao sa ilang ID number. Ay oo, ID number. Gabi ka sa ulan no. Ako tingnan sa ko story about ang ID number nga. Kanang bago pagikig ko sa IT, di grabe tong dako pag ulo. Ako gikan mo kung feel side and sa una more point of pride yung kinako na sa unang lugod dito pisay like kanang i-introduce bitaw sa kanang klase nga kani siya taga IDS ni kani taga feel side ni so murag mo na ang duha ka eskwelahan yung perminti sa unang madunggan ako nga magtigi perminti sa klase so mo na ang perminti nila i-highlight then kanang maghisgot-hisgot magina perminti ang ID number dayon pagka makadungog sila sa akong ID number sumuto ko unod 11 ka, di ba? 10. 11? 10. 010. Oh, kabalo ko. Kabalo ko lang na crash biya. Tiga sa chat lang. Uy, pero tinuod. Ako kayo ng video kayo ng ID number sa una kay mabot sa point biya nga ang pag-discriminate sa social media. Na ni Facebook. Ay kung chikay ba yun? Kay gamay bati mong ID number. Yan na biya mga chikahan sa una ko. I don't know if mo pagyapon ng case karon. I think dapat na nila i-change at least nga kanang murag ang ID number is kanang kung ikapila ka na ni-enroll kaysa kung pila mo score sa sase kay murag maka-hurt kay sa feelings nga ko. O pero gabi kay na sa una kanang kay kanang pagdawat nimo sa imong kanang result sa sase kay naman dira imong ID number. Then ang top 1 namo sa among time kay ako ra pong batchmate. So sa iya gid ang 0001 din compare ako kay 0010 ako ana ni mo ID number inana lagi pero nag-eskwela siya UP Diliman mo man ay caliber siyang brain so ingana dayon basta wala siya akong kuan sa kuan so I don't know if mo pabagyapon na ilang klase of discrimination karon sa mga freshmen. No, katong nag-mention ka ganina, katong ingon nga karon is interview. Sa to siya application. Di ba tanawon ka, nakadungog ko, excuse me, tanawon ng grade. Tanawon ng grade? Right? Yes. Nako isa question, kung tanawon ng grade, kami mo sa IDS, sa dili mga bright nga taga-IDS, dili sa bright, dili kayo bright nga taga-IDS, satisfied naman gud sa 75, 76. That's for real. Din kana siya nga grado if imo na siyang itbalhin og laing eskwelahan dako na siya. Dako na siya. So karon unsaon na nila? I think kaila pong i-take into account ang siguro ang eskwelahan. Siguro kung discretion na gid na siya sa mga grabe po no. Sa mga kuan. So nagit siya gamay discrimination or bias or something. So mo lang ito nga murag ang sase unta nay gamay objectivity. Pero even ang sase nagya pa siya problema in terms of kanang pagdawat ug kinsay angay gid para sa IIT dili gid siya nang holistic nga kanang pag-assess ba sa kanang capacity sa estudyante kay na may mga mupasar og sasi nga kuan nga dili angayon mag-IIT na puy uban nga dili makapasar nga siguro deserving. I don't know. Tinuod. Anyways, sa kuan nga side lo, kadi curious ko na hunahunaan lang nako atong last week. Wala pa kuan, wala na kasama election. I think gilang i-postpone na kasama election. So, ang president karon
Mora Mao gyapon lang siya. gyapon siya. I'm not sure. Pero kana gihapon is sa mga things na in hindsight bitaw, ako siyang una-una ron, kay gamay ra kay mga tao ga care good about anang student leadership sa IIT. Kay wala magud siya naka-entail nga anything significant para sa imo ang academic life kana academic gid na path ba unless mag-chase kag kanang academic leadership award nya gamay ra man puy matagan ana kay dili gid siya dakog bearing sa kanang imo ang final na murag academic na Lagi no, makasad lang good po kay ikan man gitag student council. Walang dili kay anak ka atong freedom bitaw as student sa IIT dili anak ka kalami. Yes. Unlike UP, like mga importante ang mga student council sila because nasa sila yung mga himuon na sila yung mga goals. Dili sila ginasuppress. Kay mo man po na ang murag hallmark gid dito gyud kay sila biya gid ang murag nakatabang nga murag makuha ang martial law for example kay grabe kay lang demonstration sa unang panahon din. Ang kasama unta before mo man is sa mga earliest na mga student nga mga bodies nga ning contest sa Marcos administration. Wala As kabalo. Oo. As kung ano. Dayon nawala na siya nga murag culture, nawala na siya nga murag interest. Dayon karon ang ato ang murag engagement sa student body kay kanang ginagmay lang na mga program, mga feeding program, so mga nadira din. Ang kadaghanan gyud dira is kanang geared towards palakasan, geared towards kanang mag atong role. Event making, mga bitaw mo nang na-reduce gyud kay ang power sa students kay murag nahimong distraction ng palakasan ug unsa pa mga aside pa ba sa palakasan kay ma-prepare pa para sa college days, napay charter days and ang different departments na po ilang kaugalingong mga activities na bitaw. So I mean these are not bad things pero kana laging gamay ra kay nihit ra kay resources, nihit ra kay kwarta niya. Di pa gid pwede mo collect og dako kay nga budget. So ang tanang budget mahurot padulong sa dagko mahal kay nga mga costume, mahal kay nga mga TF. Tinuod. Then kano sa una kay like mo man na atong naandan mo na atong pagsulod nato mo na atong nakit-an so murag wala to na question if atong i-question kay murag dili ra ta panumbalingon ba or siguro kanang kontrahon tag-admin di matagan ang kontrahon kay basin pa lang magsakon ta or something. Layog ni. Lang. Uy, Lou, curious ko, amot ko naka-experience ka. Kaya lagi, we're talking about IIT then and now. Wala ko ka-experience nga bugnaw ang gym. Baka na aircon? Oh, na aircon. Oo. Naka-experience ka nga bugnaw siya? Laisyo. As in, ma-cover yun ang tibok gym sa iyang kabugnaw. Kuan siya kanang, if naa ka sa bleachers, dili siya press ka igang before. Like, dili siya kanang bugnaw nga to the max na murag magkurug-kurug ka, pero dili siya press sa una nga kinalang ka magana. Pero if naa ka sa bleachers, maglingkod ka dito, mabati gini mong aircon. Dili bleachers kanang sa ground gid ba sa ground. Sayang lang no kay mga estudyante karon nga wala pa sila face to face, like di pa nila ma-experience na kita sa una kay murag first month pa lang sa to academic year kay na event sa gym at tunatan kompleto gid ang first year wag gid absent ana. Pero fourth year di ko kadto kay wag thesis ko no ngayon ana sayang lang ba kay dili na ma-experience. I hope very soon maka-experience. Yes. I think gid bitaw. This is an opportunity pud nga bag-uhon gid sa mga incoming nga mga college students kung what it means to be a student leader, what it means to hold the palakasan kay wala man sila idea murag ilang mga murag idea og unsa palakasan kay kanang makita lang sa Facebook, makita sa YouTube. Pwede gid nila bag-uhon tanan, pwede gid nila i-question ang unsay mga ina-establish ato nga norms even though nice gito nga mga tradition, nice gito nga mga friendly banter, ang atong mga alliance between CON o engineering o ginana, ang CAS o CSM, even though di kay siya kusog nga love team, pero na mga ginana nga mga tradition ba nga nay uban tradition nga kinahanglan i-stop na pwede uban tradition nga kinahanglan i-push. Lagi kay importante gid kay na for me I find it important kay murag mao na ang time sa mga estudyante at least makalimot sila nga lisod ilang mga subject. Nakapoy mo eskwela. Kaya tinod kapoy dyan mo eskwela, di ba? Tinod. Dapat laban lang dyan ka every day sa imong pag-eskwela. Then, dapat
unta ang mga estudyante, mo participate gyud sa mga na kay sayang man gud sayang experience, Mm. right? Mao rig kana gipong palakason ng mga events sa college. Mao gid po na yung mga events sa college life nga murag uniform sa atong tanan ba nga even if naka sa COE or if naka sa CSM or if naka sa SES pag may nakapalakasan parehas sa gid mo giagyan tanan parehas naka-hustle parehas na pag-cheer parehas naka-excite nga na bahalag lain-lain mo gistudyan sa inyong mga klase ina na ba. Lagi. But anyways, luna pa isa luba, nakita ko post sa dakilang pamantasan. Mm. Di ba? Mura katong itong na si Kian Kada. Hi Kian, katong nag-tour siya sa IT, rin kay Shares. Yes. No, nakita ka ato. Ay, cheers. Ako. I'm sorry? Cheers. Ay, cheers. Hindi shares. Oh. Dagang shares. Okay. Dagang share. So, gatour si Kian inside the campus. So, nalipay ang uban. Siguro kwato to mga bagong estudyante nga napakaroon sa IT. And na-happy sila kay, at least nakakita sila for the first time sa sulod, na continuous gid ba? And makita na to sa mga building luno nga mabago na. Kita ka sa CAS? Yes, naibagong nga building ang CAS, bro. Nawala ng Himantayon Avenue, ang classic nga dalan gikan sa padulong sa Picas building. Nawala to siya na. Wala na sila kasapon dito. Actually guys, sa mga wala pa kasapon sa Himantayon Avenue, kuan gina siya kanang grabe gina iha lugar nga walkway nga dapat diha gid i-test kung unsa ka confident kung kusog ka ng strong individual ba ka or weak ka pagkatawo. Kung weak ka, dito na lang agi sa may CBA, tuyok na lang. Pero kung strong ka, agi diya sa CAS. No, say maingon nimo anang Himantayon before lo. Kanang Himantayon Avenue, ang name sa Himantayon Avenue comes from unsay ginabuhat sa mga tao if naay mo labay nga mga tao da manghimantay sila. Manghimantay sila sa fashion sense, sa the way mo lakaw, confident pa. Kaya dara magid mo rampa ang mga pepa, mga feeling pepa, mga fashionista, mga chuy-chuy, dra magid mga agi. So if nangita kag crush or nangita kag someone imong sundan sa college, if kanang wala kay lingaw, dira ka manghimantay yung mga tao. Naabot siya to the point sa unang dili na siya healthy kay daghan gyud kay mahimantay, ipambutangan og flower pot ang bench dira sa kuan. Naman. Kay para walay mulingkod dira, kay para walay magbantay. Mahimantay. Grabe naman, Louie. Grabe sa una kay diya gini mo speaking of manghimantay, diya pud ni manghimantay pumunta ko unsa ni siya nga college kay di ba kakapangutan nga unsa kani nga college sa pugapuhan ka or gwapahan. Pero bantayan na ay na brace sa CON ni. Lamig fashion si BAA ni. Medyo abugon ang pants COE ni. Ana yan ha? Mga stereotype. Dako kig mga libro ako ani. Hilig mag-hoodie din ay mga anime SCS ni. Gupit studies hilig dig anime. Na, di ba? So makamingaw nga wala na siya. Pero gipulihan siya building karon. Gipurihan siya building karon. Wala gyud ko kita gali sa finished na product sa building pero naay building dapita. So mahimo na gid siyang isa ka dako nga quadrangle ang CAS, and that would be a very nice thing for CAS nga nanas like pwede na siya butag mga labs or sabay mga mas dagko pa nga mga theater rooms nga. And then ang kuan pud ang COE dako na kay ang co-ed gid na kuan building na siya extension. Ang katong dito dapit sa may kuan gipulihan na ata tong katong basketball court. Gipulihan na siya something else. Twin court? Oh. Si basketball court. Already twin court? A twin court. I think gipulihan siya building or I think at least gi-renovate siya. Wala ko kabalog yun. Malipay na ba may mga bayot niya sa twin court? Kaya maghukas, mag-basketball. Yan, a perfect spot para mag-igat-igat. Go, kuya. Dala magid ang mga kuangid sa una ang mga macho, mga brusko nga mga basketball player nga taga COE and kuan, CSM. Ay naku, wala nday kuan. Ang CSM na bagong building?
I think nag-renovate lang sila pero dako na magipod ang spot sa CSM. So di naman sila mabalaka dira. Dapat ang ilang project diha suga kay ngit-ngit kay na di usahay. Grabe ka ngit-ngit ang CSM sa una. No, murag venue sa mga horror movie. Kilala bitaw. Grabe naman ang CSM sa una, oy. Langob gyud kay siya. Murag ang design niya kay napag-iwanan gyud ang panahon pero okay naman siya. Like nagi siya feeling na eskwelahan gyud ni siya. Nga angay di ka magseryoso if mosulod na ka diri kay if di ka magseryoso paggawas nimo kay tinuod. Oo. Sabi shortcut sa una sa SCS, CSM na padung sa gym. Wala siya, wala siya. Kanang murag hallway sa una sa CON nga kuan. Kanang gamay nga building sa CON dira mga tao. So pa man. Ang said, I don't know if na mga bag-o nga building sa said hopefully in the future. Pero kana bitang IDS dira nga building. I don't know unsay target nila nga kuan pero ibalhin na mo ng IDS na sila lain nga campus sa may hinaplanon. Kita bitaw ko IDS na sila sa hinaplanon nga area. So kanang saan man ang space? Pwede na siya, I don't know unsay ilang i-develop dira pero siguro another college or another murag building na gusto ko na ay building for chancellor gyud. Pang chancellor lang ba? Gusto ko kay world class ta dapat kanang modawat nagbisig na. Wow, lami kayo ang building ni chancellor with all of the kanang mga ornaments ng mga pang Marinaw bitaw nga mga gold and everything colors di ha. So naingon ana. No? Kay dito sa admin building ma-film sa admin building murag kanang lugar kay puro papel ana. Murag ma-film mo nga typewriter imong madunggan misag wala typewriter. Kasi si Chancellor biya kinabi sa Luyu karon, di ba? Napa siya dito. I think so. At least ay building Chancellor din sa ubos mga offices of the Vice Chancellors. Pero basta it speaks to like, humility nga dili kay kinahanglan nga murag dili oy world class dapat. Dili oy dapat naging ana. Dapat garbosa kita. Charot lang. But ang problem gid sa IIT is kanang gamay gid ang land area compared sa kanang kadaghan sa murag students and sa kadaghan sa offerings ba. So kanang mahurot gid nag-develop dira. Ang siguro isa mga things na murag masad ko about IIT nga lisod siya i-change is kanang ang gym bitaw is naa siya sa pinakasuuking nga part. Dili siya pares for example sa Xavier nga ang gym kinaa sa highway. Nasa dalan gyud. Ateneo, di ba? Sa tunga ila ang gym. Nagid siya sa may dalan so naay entrance gikan sa highway gyud nga dili necessarily mosulod sa eskwelahan. Unya karon ba as it stands kay events sa Iligan IIT ba, IIT gym ba ang padulungan usually. So may nga mo ana. Mo na sa mga things na ang Iligan dapat magbuhat sila ko galingong gym nga. Ang anahaw manggod kay dili kay siya suited for ingana nga mga things. Ay, may kasaga-away mi sa akong friend ba ako siyang joke la ko away-away ha kay nakasulod dira ba kag IIT kay tanaw kag contest og sayaw. Kaya ang sad mga makakuan na gid sila kanang ang mga events sa Iligan kinaara gid sa IIT all the time. Kay murag kita mo nang covered gyud nga murag dako nga dako po. Unya security risk magud siya. Wa ta kabalo magud say mahitabo gud. Correct. So adlock no? Yeah. Adlock. So, what do you think Blue ang kailangan kay murag kanang karon? What do you think ang pwede na to or kailangan madungag sa IIT knowing nga murag ang tagline na to is world-class institution? I don't know if kabalo ka ni nag-change nila ang mission wala na yung world-class. As in? Ano daw? Oh my God, chismis. Gusto ko makabalo. Sige, nakabalo ko lagi mo nagdagan ng mic. Ato i-search ang MSUIT mission. Oo. Vision. Wala ko kabalilo. Wala naging na chismis. Gihilom naging na ni Christopher Min. I-change siya na. Nana siya diri. Wait lang, to. A university committed to the holistic development of the individual and society. Mao na lang na siya ang kuan. So I think na-hurt sila sa karang pirmina to kantsawan nga itim. Pero wala pa sila gahatag og explanation nga gitangtang nilang world class institution. I think
I don't know, maybe it siguro kanang murag garboso ra kayo siya nga kuan nga goal, like lofty ra kayo siya, then kanang lagi subject to ridicule kayo siya. I would have wished unta nga even if dili world class, siguro something na murag dili lang pod university lang, siguro ah kanang a great or so ba a cool university or wala ko balik nakoy adjective before nga ako nagikuan nga pwede gini siya ibutang dire sa a blank university, pero ang A university lang kay murag naikulang murag normal lang, murag dili kita. Ko ako murag okay, university ra, pero lamin pinay something bitaw nga makaingon ka IIT-yan ko. Ano bitaw? Di ba? But anyways, what do you think, Flo? Katong gigamit pa na tong world-class institution, do you think IIT was really world-class? That time like unfair kayo siyang kuan sa IIT kay vision raman to siya. Dili man gyud siya murag mauni ang IIT. Ang vision lang is to become world-class. Ay mo din ni akong kuan a leading university. Moonta ni akong ganang butang leading. Which is true. We're leading university. Not only in Mindanao, pero even in the Philippines. Correct. So, so siguro kani siya hinoon a university committed to the holistic development of the individual and society. This is something that is very achievable, something that is needed, and if maka-fulfill ang IIT ang role kay kuan, that would be very great. Ang nakaganamit na ko ani kay kanang kuan siya na change na siya ang vision mission society kasi una kay iyang bent is towards kuan gyud siya technology, towards engineering. Ning karon kay murag na ana siya gamay emphasis sa social sciences, na siya gamay emphasis sa murag equal na ang pagtrato basta kay murag if magunaw na kag IIT karon kay engineering, sciences kuan. So murag I mean as much as ginandaan nga nice kay na siya nga distinction, nice pod if atong social sciences kikitan duha, English ko, ikaw psychology ka. So if ang ato ang own nga mga fields kay matagan og kanang pagtagad recognition, so that would be very nice kid pod. Tinuod. Anyway, sa pa man. Mura ko nimo boy abunda pero like IIT edition. Dili. Makamingaw ang good no, makamingaw ba? Like man nagimingaw ba kita sa live sa IIT, and I hope nga kung dili man nila ma-experience ang ato ang na experience before sa mga bagong estudyante, at siguro na mga lain way nga malipay sila sa ilang IIT journey ba, no? Yes, for sure. And para sa akong gingon ganina na if mubalik na magaling face to face ay burak gini tanan mga estudyante, promise pa. Labi na gimingaw na sila og kanang life before COVID. Kibali basically ang ilaang murag peak years, ilang years of kanang magpagbiga-biga, magpasikat ba or magwarak ba kay nabawi gikan sa ila din. It's so sad. It's so sad. Do you think ready ang IIT kay napaman sa pandemic? Let's say wala pa yung face to face, for example. Do you think ready sila sa mga online graduation? I mean, like naman natin mga proceedings ng graduation sa other universities, and kaya naman siguro sa IIT. Ang problem lagi is kana laging mura siya, it feels less legitimate. It feels less satisfactory. If example mo graduate ka nya tungag COVID niya mura bitag ang imong mga napasaran nga mga subject kay nabe mga palisiron nga pasaron na lang balag gakalisod kay lagi COVID inana. O gina-encourage sa mga head na ipapasar na lang kay COVID and everything. Pero kalain man good, especially kita, di ba, to experience kay every end sa graduation day kay mga antagitag silahis. How will they do that? Like magguot sila sa screen kay sa kadaghan, di ba, di sila ma-accommodate. May mga inana ba? Ang may tabuan ay magpa-play ra sila kanang kuan video sa silahis. Sa silahis, mga tanan sila mga balay-balay. But I hope nga mabalik na sila sa school. Gusto na po ko mo-visit sa school. Like, ako po. Lugay na ko kaadto. I want to see personally kung saan ang changes.
nawala ng, I think, ang pinaka-grabe nga change nga mong makuha is katong, aside sa Himantayan Avenue, kay katong CBA Canteen, gidemolish mo to siya. Gipulihan na siya Oh my build. God. Yes. Usa ang mga trabaho atong tiglod nga paspas kay mo type. Ano to Nawala sila na. gibutang? Ang maldita nga tigbantag Mr. Beefy, ano to gibutang? Actually, gipang bulag-bulag man sila, gipambutangan sa mga stalls throughout the campus. Na uban nabalin sa COE, na uban nabalin sa SM, na uban nabalin sa SED, ginana. Pero katong building dito na demolish gid siya rin pulian to siya. I think CBA gyapon na building. Or parking area, I don't know. Basta na ay area dira nga sa una mo to atong memories nga pag human og like example 7:30 to 9. Pagka 9 before ka mo ato sa imong CSM nga class, kay dito sa kamuhapit mo palit og juice or palit og coke Pasit then. Canton. Oo, Pasit Canton. oo. Or 10:30 ba ka dito ka magkuan or 12 dito ka mag-lunch kinana ang mga kuan ba. Then napatin ko ano ito stall bitaw nga Precious Hearts Romance nga kuan. Oo. Napata siya. Grabe no kakaroon. Uy, din mamulig ang mga gadget nga hastang mahala sa flash drive Ginoo ko. I think napagyapon to siya pero I don't know if napa ang mga libro. Uso naman Wattpad ron. Na to tigbaligya og bihon nga nasa ban. I think Tama to siya. wala nagyo kabalagid basta kay nagkatibulag sa ang mga kuan ang katong mo palitan nimo pansit kanto nasa gym dapit. Mr. Beefy nasa set dapit. Inana. So naana gid sila. Ano yung mga kiosk no or mga machine ba? Itong mga soft drinks nasa mga butang sa mga colleges no para dili na kayo hassle. I don't know unsa ilang plano pero I think kay magbuwat sila building gyud ng murag student center nga naa daray cafeteria din apo dira ang mga offices sa mga student leaders mga inana. And you know what, Lou, feeling na ko kay lami nga na ay 7-Eleven sa sulod. Pwede. What do you think? Di ba? Para sa tong naidang Donut before. O kay basta ang 7-Eleven ba kay tanan na naa diha. So makapait sa pagkaon, sabon, toothbrush. May maya ang 7-Eleven or kung kinsa man galing mo franchise. True. But anyways, I think dito natataman sa atong chika sa IIT. Yes. Thank you so much, good Mavo. I think exhaust na itong angay chikahan. Then it has been such a fun time talking with you. Tao-tao na po wala lang chika po Mavon. So oo. Pas ganahan ko pag chika pag ito personal kay mas lalong pag ito mga chikahan mo ani. So the point ka ba after na taog curfew. Literal curfew na po. I think curfew na karon sa Iligan 10 o'clock, di ba? 10 o'clock, so gi-move na siya. So thank you po Lu sa pag-invite. Yes. And if nakaimo ko galing mo podcast po, invite na po ko. Like nara ko diri anytime. Lagi. Sige ako anang or if mag-live ka, kamunikan, I'm here. Lagi. Sige Lu, kung dili ka busy ha. Like nagplan magid po ko actually nga murag maghimo po kog mga segments mga pang live bitaw, pang Facebook live. Yung mga guests and everything. Pakuan lang sa audience good. Ako yung goal is kanang naagi siya natin matun-an ang live ba more about sa health, about sa life ko ana. So, anyways, thank you sa mga naminaw po na mo karon. Thank you sa pag-invite. And ignon pa ako sila sa mga taga naminaw. Follow my YouTube. Von Omega channel, the Von Omega. Search lang Von Omega. Okay, and follow my own YouTube with Hisgatanan and Louie. Search lang sa YouTube. Na kay Louie, na kay Hisgatanan. So kanin siya will be aired sa in his Hisgatanan channel. Pero this show is called Higalaay. So this is another yes. Okay, I think that's it. Thank you so much, Mavon. And this has been the pilot episode of Higalaay. Ay, ako first? Yes. Oh my God! Thank you. Ganahan ko gusto ko yun ang first for Wednesday. All right. Okay, see you in a bit and bye-bye, see you soon. Bye-bye. Smile.